Usa lang si Nanay Dorothea Gahi nga nakapahimulo sa coaster nga gipalit sa Barangay Paril ubos sa pagdumala ni Kapitan Nerissa Doncillo. Matud niya sayo na lang ang pagbiyahe nila gikan sa Paril paingon sa syudad sa Subo labi na kung nasila'y mga kalihukan sa mga senior citizens. Nalipay ka imi nga naami sakta-sakyan nga free lang, di mi magbayad. Labi na naami mga kalingawan nga to syudad among magpa-schedule rami. Gawa sa coaster nga napalit sa barangay, nakapalit sab sila aning patrol vehicle nga magamit sa mga residente panahon sa emerhensiya. Nakapatukod sab sila og footbridge sa sitio Busay nga dako og tabang sa mga residente labi na panahon sa dakong baha ug aron magamit kini sa pagtabok sa mga mulupyo gikan sa pika sitio. Magpasalamat gid mi ma'am nga nanay footbridge sa muang kwan kay dili na mi maglisod kung magbaha. Magkarga mi sa among utanon, layo kay sanan mi, lisod kay sanan paglabang sa baha ba kung kusog na kayong uwan. Gamit kayo ang footbridge ma'am. Magpasalamat jud mig dako. Gihikay na sabkaron ni Kapitan Nerissa ang mga papeles alang sa ihawan nga ilang ibutang sa bag-ong merkado. Ang maong inisyatiba gikalipay sa mga nagbuhi og baboy sa Manila ni Lizel Mabini ug Mercy Codizar kay duol na lang kini. Dako kayong pasalamat mamo nga ni anay ihawan diri aron di nami mo atog layo. Hasol kaayo kay layo. Ug madayon na diri nga nana jud ta ihawan kay ngano sa amo ang side kami ug magpaihaw sa mig baboy adto jud mi sa layo mo biyahe risgo kaayo sa kani ang mga driver ba labi na binagsa ang ihaw nya dalhon og talamban. So mana siya nga dako kay kog pasalamat kung moabot jud ang panahon diri nga nana ta ihawan. Dako kay kog pasalamat. Kining tanan na angkon sa Barangay Paril gumikan sa 13 million pesos nga financial assistance nga gihatag sa lokal nga panggamhanan pinaagi ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa milabay nga tuig. Kaning tanan ato ni siyang na padangat kinita ng mga kaayuhan ato ning napadangat sa atong barangay tungod pod sa kanang tabang sa to ang mayor karon sa syudad nga si Mayor Raymond Garcia. Daghan kayong salamat Mayor sa tanan nga mga ayuda nga gihatag nimo sa among barangay. Kini ang balita, Jinky Rosit, Cebu City News.